nga maghatag ka nato kadasig kay kini pulong sa Dios buhi maabtik ug makahatag kini kalipay kadasig ug pagbadlong kanato mga igsoon. Ang atong teksto nga atong isgutan karon dinhi kita sa ikaduhang Korinto 11 kapitulo 11 bersikulo 30 ngadto sa 31 mga igsoon. Andama ang inyong mga Biblia, no? Ang sa mga version. Ang sa ako, Bisaya nga version. Kaduhang Korinto 11, 30-31, gingon dinhi. Kung magpasigarbo man ugaling ako, magpasigarbo ako sa mga butang nga nagpakita sa akong kaluyahon. Ang Dios ug Amahan sa Ginoong Hesus nga dalaygon sa walay katapusan, nasayod nga wala ako mamakak. Mao na ang pulong sa Dios nga atong pagahisgutan karon mga igsoon. Magampo na kita. Labing gamahanan nga Dios, Lord God, dalaygon ka sa among mga kinabuhi. Salamat kayo Dios sa imong pagtugot, sa imong paghatag kalampusan gikan sa among pagsugod ug hangtod karon, Lord, nga napaabot namo ang imong mga pagampo diha kanimo ug may nga man Lord sa among paghisgot sa imong buhing pulong Ginoo. Ikaw mag-aandam sa mga kasing-kasing gunahuna, Lord. Himo Ginoo nga masintro ang among kasing-kasing gunahuna. Lord, tabangi kami sa imong balaang espiritu Ginoo. Lord God nga, Lord, mahimong labas kanamo ang imong pulong kini buhi man nga pulong nimo Ginoo. Giyahe ang matag usa lamdagi, matag usa palangini ang matag usa lakip nako nga imong instrumento ngining kagabiyon Ginoo. Ayaw itugot ang among mga buhat sa kaaway, ang among pagkatawhanon, ang among problema nga makababag sa among pagtutok sa imong mensahe karong kagabiyon Ginoo. Ikaw mong saligan Ginoo nga magadumala sa tanan namong paghisgot karon Ginoo. Kini among pagampo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. O amen. Amen mga igsoon. Agig mubo nga konteksto mga igsoon ini si Pablo mga igsoon, si Apostol Pablo nahagit sab no kay daghan kayo nga mga nagpatuo nga mga sila mga alagad sa Ginoo ug mapasigarbuhon sila no sa tawhanon nga mga pangatarungan. O mga igsoon ato ning giuluhan o ipasigarbo ang Dios. Una, diha sa mga kahuyangon. Ipasigarbo og ang Dios ang atong masidunggan kay siya man ang angayan. Siya po ang naay pagbati. Dili ang atong mga kahuyang kay wala may feelings. Kundi ang atong Dios may atong ipasigarbo diha sa atong mga kahuyangon. Gigamit ni Pablo no ang mga butang nga nagpakita sa iyang kaluyahon. Kana bang kaluyahon nga wala na kay mahimo kun walay tabang ang Dios no? Dili na ko kaya Lord, dili na ko ni ma-overcome kining tanan. Dili gid ko magmadaugon, no? May stagnant ko Lord. Kana bang iyaging dimension no sa mga sa wala pa ni niabot ang atong gisgutan sa ikaduhang Korinto 11:30-31 nga iyaging dimension dito nga kapila siya nalunod, na preso siya, gilato siya makadaghan no. Kapila magungaw ang iyang sa kamatayon ng iyang kinabuhi apan nalagpasan niyang tanan dili sa unsa man ang iyang kamaayo, sa iyang kabantog, dili ang unsa man kamaayo niya modala o modiskarte kundi sa tabang sa Dios. Munang siya wa gid siya maulaw nga iyang ipasigarbo ang Dios diha sa iyang mga kahuyangon, no? Diha sa iyang mga kahuyangon ug iya pod kining gipasigarbo ang Dios nga muna ikaduha nato nga hisgutanan diha sa iyang kalig-on, no? Giunsa siya paglig-on sa Dios, giunsa siya pagtabang sa Dios sa iyang mga naagian, mga kalisdanan nga nagungaw ang iyang kinabuhi sa kuyaw. Sa verse 31, ang Dios ug Amahan
sa Ginoong Hesus nga dalaygon sa walay katapusan nasayod nga wala ako mamakak. Ang Dios gihapon ang madaig no? Kay siya ang buhing saksi sa tanan. No? Kay siya man ang tiglig-on ni Pablo, dili lang kay Pablo kundi sa tanang magtotoo, sa tanang mga Kristohanon, sa tanang mga tao nga nag-angkon nga huyang ug nagsangpit uban ang hingpit na pagsalig sa panabang sa Dios. So mao kana mga igsoon nga ang Dios gihapon ang madaig, ang Dios gihapon mabalikan sa pagpasalamat. Kaya na bang Lord, kung malagpasan ako ni Lord, Lord, kung madaog na ako ni Lord, Lord, kini dili tungod nako Lord, kung dili tungod nimo. Amen mga igsoon. Mo nang all glory, honor and praises sa Dios yun nato ibalik kay siya takos ug angayan man mga igsoon. Amen mga igsoon. Kay pinaagi sa kaluyahon ni Pablo, tinaw nato nakita ang gahom. Diha nato nakita ang gahom ni Kristo. Diha siya nilihok o namuhat mga igsoon. Kay sa ikaduhang Korinto 12, utso paingon sa 10, sa makatulo nagampo ako sa Ginoo nga iya kining kuhaon apan ang iyang tubag mao kini, igo kanimo ang akong grasya kay sa imong kaluya makita sa hingpit ang akong gahom. Busa gikalipay ko pag-ayo ang pagpasigarbo sa akong mga kahuyang aron maangkon ko ang gahom ni Kristo. Sa verse 10, tungod ni Kristo gikalipay ko ang mga kahuyang, mga panamastamas, mga kalistanan, mga paglutos ug ang mga kakulian. Kay kun huyang ako, lig-on, hinuon ako. Lisod kayo no, balansyon. Huyang ko, lig-on ko. Mao ni ang ipasabot sa kwan mga igsoon nga kun huyang ako, ang kuno nako nga huyang ko, lig-on ko kung saligan ako ang Ginoo. Ana na mga igsoon, unang ingon sa pulong sa Ginoo nga katong mga nagtuo nga sila lig-on magbantay nga dili sila mapukan. So mas maay gitong ilata nga luya ta, huyang ta ug lig-on ta kung sa Ginoo ta musangpit o masalig mga igsoon. No? Kung wala tay kaluya o kahuyang mga igsoon, dili gid nato ma-experience ang paglig-on gikan sa Dios. Abi lang nato nga lig-on ta pero sa tinuod ang tao grabe gid kahuyang. No? Lig-on pa ang sakyanan. No? Gamay bantig, gamay disgrasya. Huyang gid ang tao. No? Igsoon. O muagi man ang mga kalistanan, mga pag-antos, huyang gid ang tao kung wala ang Ginoo. Dili nato masinati mismo ang milagro, mga katingalahan yang pagluwas, ang iyang pagtabang, no? Kung dili tamo ila sa atong pagkahuyang. Gani basin dili nato bali-balihon ang Dios, no? Kaya ra man nato ang kinabuhi. Man tanang ginahanglan mga anak nga pagkasulti mga igsoon. Pero sa pagkitinuod, kabalot ang tanan, kita nga mga nagtuo sa Dios nga ang tanang tao nagkinahanglan gayon sa Dios. Kay kung wala ang Dios, wala man tang tanan. Ang creation kaguliyang, no? Wala gyud bisan usa. So bisan ang mga wala nagtuo sa Dios dili mabuhi kung dili tungod sa Dios nga magtag tinubdan sa tanan, tag-iyas tanan bisan sa atong gininhawa. Munang ipasigarbo na tong Dios mga igsoon sa iyang pagkamaluyon, sa iyang pagkamahigugmaon ng puno sa grasya ug daghan pang kinaiya nga naa kaniya. Nato ipasigarbo ang Dios sa mga gibuhat niya sa atong mga kinabuhi ug sa iya pang pagpadayon sa pagpamuhat sa atong mga kinabuhi. Sa Jeremiah 9:23 payon sa 24 nag-ingon ang Ginoo, dili angay ipasigarbo sa maalam ang iyang kaalam o ipasigarbo sa kusgan ang iyang kusog o sa dato ang iyang kadato. Kung gusto ang tao magpasigarbo, unsa ang iyang ipasigarbo, ang angay niyang ipasigarbo mao nga siya nakaila kanako kay ako ang Ginoo maluluyon man ug nagbuhat sa husto ug matarong. Mao kining mga butanga ang akong gikahimutan. Ako ang Ginoo ang nag-ingon niini. So ang Ginoo nag-ingon, gipamulong sa Dios nga kung gusto mo magpasigarbo, kung gusto mo magpasikat, ako ang inyong ipasikat. Ang inyong pagkaila kanako, ang inyong pagkakaplag kanako, kay ako maluluyon o nagabuhat sa husto o matarong maangayon. So ana ang Dios mao na ang iyang gikahimutan. Sa testimony nato mga igsoon, nay duha ka klase sa
no? Maka kita mismo mga kastanon maka-discern man ta kung kani atong pagtestimony, pagpasalamat sa Ginoo, ang Ginoo ba'y mapasidunggan o ang kita nga nagtestimony. So una na ang kani usa ka nagtestimony, gihulagway niya ang iyang pagkahuyang kung unsa siya, ug kung giun siya pagtabang sa Ginoo, pag-agak sa Ginoo nga makasugakod siya sa mga kalusdanan, dayon ang ending ana, glory to God. Akong ibalik sa Ginoo ang kasidungog. Iyan na ang kasinatian gibuhat ni Pablo. Kung ay kaduha pud dayon nga nag-testimony pud, yani pud iyang ipakita, no? Iyang gisulti. Pasikat ug maayo ang iyang pagkalig-on, no? Pagkamaing laki, madiskarte, mga daghan ang iyang mga buluhaton sa ministry, no? Pagka-faithful niya sa Ginoo, murag gipabulan ko sa Ginoo kay butan man ko maayo man ko sa diskarte. Yang ending dayon, mayon pud gyapon siya. Glory to God. Ibalik na ko sa Ginoo ang pasidungog. Pero kung wala kay pag wala nimo makuha unsa gyud ang glory, mahatag ang glory sa Dios, ug makaingon ta nga pare-pareha ra sila no, kay ang ending glory to God man, pero di ay mga igsoon kang una nga nagtestimony mo to'y pure, no? Giilan niya yang pagkahuyang ug iyang gipasigarbo ang pagtabang sa Dios, pag-agak sa Dios, pagluwas sa Dios, ug paghatag kanya kalig-on nga masugubang niya ang tanan. Pero ang isa kato, glory to me to siya mga igsoon. Gipasikat niya gulingon. Paminaw nimo murag glory to God gyapon siguro kay nag-end man siya. Gitapos man niya sa ibalik niya sa Dios pasidungog. Sa tinuod kung ikaw naminaw, sikat kay siya, no? Maay kay siya. Siya ang nahimong kuan ato. Star ni atong panahon na sa iyang pagtestimony mo. So, unang bantayan nato mga igsoon kung kana sakto ba ang ato pagtestimony kay basin dili lang kamo or ako pwede po nga malipat niya na nga klase nga pagtestimony nga imbis nga ang Dios ang atong pasidunggan, pasalamatan, balikan apan kita na hinoon ang glory, no? Bisan unsa nga kayuhan ang moabot gikan sa atong pagministry o sa atong pagkakristohanon, wala gid tay katarungan nga magpasigarbo, no? Kita mga huyang og sa kwan pa na mga ubos, tinamay, no? Ang tanan nga himaya ihatag gayud nato sa Dios lamang. Sa 1 Corinto 1:26-31, magsuon huno naa kun unsa kamo kaniadto sa pagtawag sa Dios kaninyo. Sumala sa kalibutanong sugdanan, pipila ra kaninyo ang maalamon, gamanan o tinamod sa katilingban. Gituyo, pagpili sa Dios, ang giisip sa mga tawo nga walay kapuslanan aron pakaulawan ang mga maalamon o gipili niya kadtong giisip nga huyang aron pakaulawan ang mga taong gamahanan. Gipili sa Dios ang mga sanalikway ug mga tinamay nining kalibutan ug ang gipakawalay bili sa mga tawo aron paghimong walay kapuslanan niadtong mga butang nga giisip nilang mahinungdanon aron wala gayoy makapagarbo sa atubangan sa Dios. Apan kamo gihiusa sa Dios diha kang Kristo Jesus ug diha kang Kristo aduna kitay kaalam. Pinaagi kaniya, nahimo kitang matarong atubangan sa Dios, nahimo kitang balang katawan sa Dios, o gihatagan kita sa kaluwasan. Busa sumala sa giingon sa kasulatan, ang buot magpasigarbo kinahanglan magpasigarbo sa mga butang nga nahimo sa Ginoo. Amen mga igsoon. Ganina no unsay pasigarbo? Pasigarbo nato nga nakaila ta sa Ginoo. Karon ang giingon pod, ipasigarbo nato ang mga butang nga gihimo sa Ginoo kanato. Atong ibasa karon nga siya itagaan tagkaalam, gihimo kitang matarong og balaang katawhan gitagaan niya ang kagawasan. Sama sa kanta no nga you are the weak when I am strength, you are the treasure that I seek, you are my all in all. Lord, to give up, I'd be a fool. Siya ang atong kalig-on. Give thanks, sa kanta, give thanks with a grateful heart. Let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich. Because sa gibuhat ni Ginoong Hesus, huyang ta, apan strong ta, tungod sa gibuhat sa Dios. Sama sa example ng illustration, ang newspaper mga igsoon,
kanimo ko nakita po na ako kay mahilig lagi tag Pinoy movies, no? Ang newspaper kung imo nang likiton, imo nang ibunal, dili kina siya sakit, no? Kay huyang raman ang newspaper. Munay ako nakita sa Pinoy movies si Eddie Garcia ang bida adto. Lain ng hostage, no? Iyang gibunalan sa newspaper nga gisalupan niya og tubo tubo nga putaw sa ilalom. So abi lang sa nagibunalan og humok ra ang panlig-on di ay kay naay gisalop or gisuot sa ilalom sa newspaper nga putaw muna nga gahi. So ingana nga example ng huyang ta apan na si Kristo mo'y naglig-on kanato mga igsoon. So sa atong panapos ang ayan nato ipasigarbo, pasidunggan ang Dios sa iyang pagkasiya, sa iyang gibuhat sa atong mga kinabuhi ug sa iyang pagabuhaton pa. Buhaton ta kini na mga igsoon diha sa the way, dili lang dili sa the way. Ang way nga atong pasabot, the way we talk, we act, and live mga igsoon diha sa atong pagpanulti, pagsangyaw, diha sa atong kinabuhi, paglakaw, ingon nga makapahimuot sa Dios. Kana naghatag ka nagpasigarbo, pasidungog sa atong Dios nga buhi mga igsoon. Dalaygon ang Dios sa iyang pulong. Salamat sa Dios. Pagampo ta mga igsoon. Labing kamahalan nga Dios, dalaygon ka sa mga kinabuhi. Salamat o Dios sa imong buhing pulong nga naabot karon kanamo Ginoo. Imo Lord God nga dili mulabay kini nga kawang. Imo Ginoo nga kami bisan unsa man ang among sitwasyon nga gitubang, kami mapasalamaton nga ikaw ang among Dios, ikaw nailhan namo Ginoo nga mahigugmaon, Lord, maluluyon, puno sa grasya. Lord God, ikaw Lord God ang magaling, ikaw Lord ang Dios nga naghatag ka namong kalig-on, naghatag ka namong kagawasan, naghatag ka namong kaluwasan, Lord, o salamat sa imong pagkamaayo ug angayan kagaya namong ipasigarbo kanunay na himuha kami nga mga panalangin sa among mga pamilya, sa among mga katrabaho, sa among mga kasilinganan o bisan asa man kami Ginoo. Himuha Ginoo nga Lord ang among response kanunay Ginoo sa mga panghitabo, Lord, nahiuyon Lord God sa imong pamatasan, sa imong kinaiyahan Ginoo. Nalaygon ka Dios, ikaw lang gyud ang mga direkta sa among mga kinabuhi ug sa among matag response Ginoo sa tabang sa imong balaang espiritu. Kini among pagampo mga pagpasalamat sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Amen.